Libreng serbisyong medikal alang sa mga senior citizens lukop nasud ang programa nga giduso karon sa Pangulo sa National Commission for Senior Citizens o NCSC nga si Attorney Franklin Quijano. There are funds available for the medical attention to the senior citizens, foremost of which is the health profile of all. That means that all seniors can actually avail of a regular medical, dental, optical, and ear examination at least once a year for free to be provided by the government through the PhilHealth. Pinaagi sa maong kamanduan, gahinan og health insurance worth 5,000 pesos ang matag senior citizen. Mamahimo nila kining magamit sa mga PhilHealth accredited nga mga diagnostic laboratories ug clinics. Pwede pud nila kining ipalit sa ilang maintenance nga mga tambal. Usasab sa mga kasamtangang giduso sa NCSC ang pag-digitalize sa pagkolekta sa impormasyon sa tanang senior citizen sa ilang database. Gani ilang gihangyo ang DSWD nga makig-alayon sa ilang ahensya aron mas mapadali ang proseso. Kasamtangang 3 million sa 9.22 million ka mga senior citizens lukop nasud ang nakarehistro na sa NCSC. In the case of the online registration that we have more than 3 million. And since in 2020 the number of senior citizens was 9.22 million, that means we're 1/3 of the target. If the work of the SWD will be transferred to us easily, we can have a quicker and faster data, and we'll be able to validate and authenticate because the data that we have can now be compared to the secondary data coming from the LGU, coming from the different agencies. Gitapok kagahapong adlaw Oktubre 5 ang hapit gatusan ka mga edaran sa Cebu aron ipadayag kanila ang mga serbisyo ug benipisyo gikan sa gobyerno nga mamahimo nilang kapahimuslan. Lakip niini silang Nanay Marilu ug Tatay Jesus nga dako ang kalipay human makadungog sa mga maayong balita gikan sa NCSC. Kaning programahan nakahatag yun dakong kalipay, dako gig kay ning pagtabang kay I for one doon ako igsuon nga masakiton permi gyud maglabad among ulo asa may mangita og para expenses niya kay siya siyang kaugalingon gusto pa gyud siya mabuhi pero ang nakapait lang asa mo duol asa mangita og tabang so dako kay ni namong kalipay nga naa na may programa. Mas maayo na siya nga programa para sa mga senior citizens nationwide. Kaya mo offer na siya labi na medical services. Kung malibre na siya, mas welcome opportunity na sa mga seniors. Giawhag ni Quijano ang katawhan nga magtinabangay aron ma-register ang tanang seniors sa ahensya sa National Commission for Senior Citizens pinaagi sa ilang website nga www.ncsc.gov.ph. Akong gihangyo ang tanang mga senior citizen ang haron dali na lang nato mahatagan og katumanan ang mga programa alang sa senior citizen. Nindot gyud tingali kaayo nga ang atong mga pangalan ibutang sa online registration sa ncsc.gov.ph. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.